dito ha. Dapat narato diri ah. Dapat mangitaw ebidensya. Dili ni magsilbi. Daot man siguro ni gihatag ni paring buyit sa kuha. Hindi daw isabi. Kumpas. Saan ang pipulos ang kumpas? Nga na may Google Map. Tama din no. Gamiton sa danak ko ni Be. Tay di mapuslan. Ingon siya na ado espesyal ani mga butanga. Saka na. Hologram? Pero dili ni mo ang panahon para ani. Dapat magunahon ako lalom kung unsa kong buhaton. Siguro maadto sa kog dagat. Tama dagat para makauna-una ko. Basta mo nagmahal mo ang pangalan ko eh. Ala niya. Ako na magkadiri. Magunahon na lagi ko boss. Ako sa mga. Sa magkadiri ko may nagungsa diri ah. Mamba ko. Buwan magkadiri ah. Sige na boss. Sige Oo na. diri. Ano ko eh. Sir, Ay, yes ma'am. imot-imot day ko diri. Do I know you? Pwede ka hawa sa? Nagimot-imot ka dire. Oo, imot-imot ko diri. Sige na lalo nga gunahon na bot. Sige na. Ang itawanan. Anong niabot mga diri? Nag-import ko boss. Nagpalpal mo ko diri ah. Hawa.